Sobra usa ka semana sukad sa pag-igo sa bagyong Odette, mga hinabang alang sa mga biktima o apektado sa Dinagat Islands hinay-hinay na nga nangabot. Mga residente wala nawad anong paglaom nga makabangon sa kalamidad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, tarag kaisod man ang mga dinagat noon sa pagbangon gikan sa epekto ni bagyong Odette pero ginpaningkamutan nila nga makabangon og gawas ang god sa nanganaw ilang nga panimalay kinahanglan gayod sa mga residente karon ang pagkaon kay nawala ang ilang panginabuhian busa agad lamang sila karon sa mga ayuda o mga hinabang nga moabot sa isla. Sa Dinagat Port pa lang, ubay na ka mga relief food packs gikan sa mga nagkariyang sektor, mapagobyerno man o pribado ang sunod-sunod nga nangabot alang sa isa sa Dinagat Island na ay mga religious groups nga naghatod og truck nga puno sa food packs sama sa bugas, canned goods ug pagkaon. Ana sa DSWD, kinsa nang hatag sa mga barangay. Usa sa mga unang natunulan ang Barangay Aurelio sa San Jose, Dinagat Islands. Gani, nangunay pa sa pagmaneho si Mayor Ingwe Hiro Ecleo sa truck nga nagdala sa hinabang. Nakinanghalanon nyo kayo kay tuod karon na okay na ang biyahe, normal na siya. Pero ang pagsulod sa goods medyo hinay. So mahutdan gyapon ko ang food supplies. So mga relief goods dakong tabang ron panahon na. Siguro kung tabangan lang yun sa nasyonal, dili lang po siguro madugay mo balik naman po dayon. Kung dili lang ingon pa na makaligtaan ba? Malipay gid kayo, mister. Daghang gid ang salamat nga nakadawat mi sa mga ayuda. Bisa gid nagmay pero okay na kaisat na kay wadon may mga makaon-kaon. Nakadawat sa mong relief food packs ang mga residente sa Barangay Magsaysay sa lungsod sa Dinagat Islands. Ana sa kapin 200 ka mga residente ang nakadawat sa maong hinabang. Mas lalo na sa pagkain po na mabigyan po niyo kami. Nanawagan pa ako kay Presidente, sana po ay matulungan niyo po kami. Mapasalamaton ang Barangay Council sa tabang nga ilang nadawat. Gani, hinay-hinay na silang mibangon apan ang kinahanglan pagayod sila og materyales para sa ilang mga nagubang balay. So ang mga materialis gadto number 1 mga atop na mga ngani ko man naglisod kami kaway lasang na umbrella. Kaya ug namin nagbaligya dito pilahan, mahal pa gadud sa. So ana mo sa pamasahe mahal sa gihapon kay kuno ang gasolina gabi ka mahal. Gawas sa mga hinabang gikan sa nagkariyang sektor, pipila ka mga panay sa mga nabagyuhan ang miuli aron magkatud og tabang. Kining si Kim Dador nga gikan pa sa Claveres, Surigao del Norte, miuli aron lamang bisitahon ang iyang pamilya nga nabagyuhan sa isla. Sobra semana na niyang dili makontak ang kabanay, busa mi biyahe gayud siya og nagdala og mga pagkaon alang kanila. Okay na sila sir, okay na. Binaot lang, okay na sila. Dali-dali sab miuli si Elena Maravillas Rosina, gikan nabunturan Davao de Oro aron kamustahon ang iyang mga banay. Tay saging dito, sinina mga lagot mon, among dala og bugas pod. Napoy gipadala sa among mga uyuan para pod hinabang diri. Sa mga parinit namo diri. Padayon man ingon ang ginhimo nga mga intervention sa lokal nga kagamanan sa probinsya aron matagad ang panginahanglan sa mga dinagatnon. Busa ila gayud giplastar ang Barog Dinagat Command Center nga anaa sa Pantalan. Karon ang atong ginabuhat to mitigate ng hatag taog trapal. Pero ang problema kay kulang ko ng atong trapal. So IOM na sila gipadala no sa kanika grupo, pero that's 1,000 or 1,000 houses and we are talking about at 27,000 houses. Sara na unang kinahanglan gyapon sa mga dinagatnon dinhi sa isla ang tabang o supply sa pagkaon o pagkaon nga ilang gikinahanglan. Makita nato sa atong likod nga grabe gayod ang epekto ni bagyong Odette busa ang mga panimalay dinhi sa isla. Tanang panimalay na apektuhan gayod og nangaguba. Busa ang ilahang hangyo karon ngadto sa mga kapuso nato nga adunay malumong kasing-kasing nga tabangan sila nga makahatod og supply sa kani nga materyales aron matukod ang ilang mga panimalay. Mapalansang man kahoy o atop kinahanglan gayod dinhi sa isla busa ngadto sa mga kapuso nga adunay kini nga dugang supply o mga sobra-sobrang supply mamahimo nga ipadala kini dinhi sa Dinagat Islands sanglit kinahanglan gayod kini sa mga dinagatnon. Tara.
Kay daghang salamat ug amping mo diha, Cyril Chavez.